ang pakigsaad ug ang igpapahulay. Exodo Kapitulo 31, mga bersikulo 16 paingon sa 17. Busa ang mga anak sa Israel managbantay sa adlaw nga igpapahulay, sa paglihi sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa tanan niyang mga kaliwatan, alang sa usa ka tugon nga walay katapusan. Kini maoy usa ka timaan sa taliwala nako ug sa mga anak sa Israel sa walay katapusan. Sa dihang giluwas ni Jehova ang iyang katawhan nga Israel gikan sa Ehipto, ug gitugyan kanila ang iyang balaod, iyang gitudloan sila nga pinaagi sa pagbantay sa adlawng igpapahulay, sila mailhan gikan sa mga tigsimbag mga Dios. Ingon nga ang igpapahulay mao ang ilhanan nga nagpalahi sa Israel, sa diha nga sila migula gikan sa Ehipto, aron sa pagsulod sa yutan-ong Kanaan. Mausab kini ang ilhanan nga karon nagpalahi sa katawhan sa Dios sa ilang paggawas gikan sa kalibutan aron sa pagsulod sa langit ng kapahulayan. Ang adlaw nga igpapahulay usa ka timaan sa usa ka relasyon nga naglungtad tali sa Dios ug sa iyang katawhan, usa ka timaan nga ilang gitahod ang iyang balaod. Kini nagpalahi tali sa iyang maunungong mga sakop ug mga malapason. Ang igpapahulay nga gihatag sa kalibutan, ingon nga timaan sa Dios, ingon nga magbubuhat, mausab ang timaan niya, ingon nga magbabalaan. Ang gahom nga nagbuhat sa tanan nga mga butang, mao ang gahom nga naglalang pag-usab sa kalag sa iyang kaugalingon nga dagway. Sa mga nagabalaan sa adlaw nga igpapahulay, kini mao ang timaan sa pagkabalaan. Ang tinuod nga pagkabalaan, mao ang panag-uyon uban sa Dios, usa uban kaniya sa kinaiya. Kini madawat pinaagi sa pagsunod ni adtong mga prinsipyo nga mao ang opisyal nga record sa iyang kinaiya. Ug ang igpapahulay mao ang timaan sa pagkamasinugtanon. Siya nga gikan sa kinasingkasing motuman sa ikaupat nga sugo, magatuman sa tibuok balaod. Siya gibalaan pinaagi sa pagkamasulundon. Ngadto kanato ingon nga sa Israel ang igpapahulay gihatag alang sa usa ka walay katapusan nga pakigsaad. Ngadto kanila nga nagtahod sa iyang balaang adlaw, ang igpapahulay mao'y usa ka timaan nga ang Dios nag-ila kanila, ingon nga iyang pinili nga katawhan. Usa kini kasaad nga iyang tumanon ngadto kanila ang iyang pakigsaad. Ang matag kalag nga modawat sa ilhanan sa kagamhanan sa Dios, nagbutang sa iyang kaugalingon, ubos sa Dios non. Walay katapusan nga pakigsaad. Iyang gihigot ang iyang kaugalingon sa bulawan nga kadena sa pagkamasulondon. Ang matagsumpay niini, usa ka saad. Ang ikaupat nga sugo lamang sa tanang napulo na undan sa silyo sa dakong magahatag balaod, ang magbubuhat sa mga langit ug sa yuta. Kadtong kinsa mosunod niini nga sugo modala diha sa ilang kaugalingon sa iyang ngalan, ug ang tanang mga panalangin nga nalangkit niini ila. Ang igpapahulay wala nawad-an sa kahulugan niini. Mao sa gihapon kini ang timaan sa Dios ug sa iyang katawhan, ug mausad gihapon kini hangtod sa kahangturan.